Da. Uy, wala play. Hello, what's up mga kabisaya? Mano, may karon og kasag. Lubog-lubog man. Karon na may karon sa may karagatan sa may Matalom, Leyte mga kabisaya. Nagkuot-kuot na lang yun si Udong diri. Nang lantaw ra sila mga kuan, mga bangag-bangag. Junihit na dyan ang mga kasag diri mga kabisaya. Matang flashlight. Ay, dara, lambay oh, lambay oh. Dito. Boniti. Tara magkabisiya. Kanitong mga kauban ng Bisaya, medyo puluho. Oh, lambay oh, mga kabisaya, oh, lambay. Oh. Siyempre, ngitaan ng gudyo. Siyempre. Ngitaan ng gudyo, oh, mga kabisaya, oh, lambay. Oh, nito lambay. Oh, lambay, 1 point. Aho na. Aho nang ginitaan. Bisaya na, muong mga bisaya. Bisag muong orang gamay. Oh, ang tirahan na. Diba? Kapisan. Mas may tirahan na, dako gamay. Tirahan ako, apa ni pa namin? Magkabisiya, magkabisiya, nakatamay. Dalawang beses na yan! Bata pa na siya. Di pa na pwede dalhon sa atong kuan. Kaya bawal pa na sa tiningban. Ayan. Bawal pa. Kay bata pa. Bawal pa to. So, atas unahan mga kabisaya. Itong tanahon diri kung napabay mga uban niya kuan diri. Sa mga ito, ano? May nalibang nito kabisaya sa pagatpatan. Dara, ito o, nang inusa o, ito o, tirahe o, ito. Na, ito, dari, tirahe. Sa kalubog. Nak. Ano na pa. Kuha na yun, kanin ba to? Kuha na ba to? Kuha na ba to? Na ito, tora. Kamay. Nang inusa ra ang ito. Ikaw ah. Sus. Narapan mo kami sa'yo, ito. Pwede na, lamin na. Okay. Isod na, sige, isod. Okay. Gracias sa Diyos. Kana. Kung magtatangkig karon itong dalhon na, tangkig. Kisay mo order og tangkig mga kabisaya, kay mga may tangkig. Tag G's ang kilo. Gita ta. Karon magkabisiya ang tagig, bagsakti. Bagsak presyo na. Oh, dasi ko ano, Teros Mare dire. Kuan. Nagumul-humol. Indot kayo kay natin mga usapon nito mga supporters sa atong Bisaya ko Vines. Teros Mare. Kusog po ni siya mo kuan update sa atong kuan. Sila tong niwili? Kana? Niwili na, hindi. Noy! Ikaw man na di ay. Karon pa miming kuan. O, di butiti mga Bisaya. O, di butiti mga Bisaya. Ayun o. Kanidya mga Bisaya. Muna yung butiti o. Paboruta. Oh, paboruta. Namasol. Pak. Daghan na magkuha, Noy. Nag-abot ming ko ano ron. Manuwili. Kuya Will TV Vlog. Nakaroon sa nanulo po og kasag. Shout out Kuya Will TV Vlog. Wana or Noy. Dara Kim. Tako Kim. Muong. Tiray. TL ha, ang TL. Yan naman. Ayo tutuwag adjo. Na, tara mo TL. Na, tungod. Sayang. Nungasa po ng muong oy, tara. Ayun doy. Parang kaila. Kana Kim, kana biray. Oh, debat o mga kabisaya. Makaon mo ni Jang. Makaon po ni mga kabisaya. Debat. Oh, debat. Makaon to, kaon to mga kabisaya. Medyo gahi po do. Ano pala makikiyama sa tawa.
Kuya Will, TV vlog. Kuya Will TV Vlog. Arang ko ano? Sa may guno? May mga guno diri. So atong arion si Maniwili. Oh, shout out Kuya Will TV Vlog. Shout out og si yan Yayan. Nakaron sa atong kadagatan. Daghan ni kuha ni kay mga veterano ni. Be? Kusugan mo yung bracelet akong hinaya. Shout out Kuya Will TV Vlog. Noy, sa kasulti ni mo karon noy, karong bihon ng nakaros dagat nano Lingaw, ngitag kuan ba para sudan pod. panoodaan. Oh, ayaw mo kalimot ha pag kuan subscribe ka nga Kuya Will TV Vlog. Salamat. Paki-subscribe mga kabisaya. Kanyo. Unsa man na? Ni. Kauna, di. Di. Susuga wala. Ha? Kusgan. Uy, di na. Di na makaon. Ha? Di na Sa una makaon sa ano? Di na makaon. Muta ting gabog na. Wala may vlog ron oy. Ano vlog ka ron? Aw. Aw, kana. Basta paki-subscribe Kuya Will TV Vlog mga kabisaya ha. Ayaw mo kalimot. Paki-subscribe. Ito nga pala ay kusgan. Kusgan. Uy, tabi. Sa kabog lambay. Yo, magalambay man pod. Gini na ra mo noy. Taon gunad ngadto. Karon pa mi nagkuan lagi kay paka-late ra pod, late na mi. Dapat unta sak kanang aksugit ngit. Di, tao pa man pod. Aw sakto no. Di kay lubog naman, aw kanang lubog daghan namang nanuay. Oh. Late na. Yinoy. Ah, sige noy. Ala, masa mo ni? Ay, kay go bro, grabe kapitira. Kuya Will TV Vlog, oh, sugaw ko ano, wasipyat. Oh, sudan to ha, mga kabisaya, sudan to, grasya to, grasya. Ito pa isa baka Sudan. Dabuy dyan, parang cute ah. Kung mga kabisaya, na ibuko-buko kabisaya, oh. Tirahan ni Akim. Sure di ha? Kapatid yung padulo. Nam-nam. Sidlit na ron naong. Buko-buko mga kabisaya. Si Akim ang taga-video na karon, si Jan naman na aron, pero sagdira. Ang taga-chance nga ito ni pakita sa atong vlog. Kay ganahan ni Jack karon. Kuha na ba daw? Kada kong kuhan. Moong. Dalakim. Uish. Moong na mo. Hey, dira. Sud. Hindi, mga matso. Grabe mo na. Parinig sa mukha. Noy, daghan naman kuha, Noy. Noy. Daghan naman kuha. Hay, nakuhaan. Hay. Mura mo, nanakla mo dire. Mo, nakita mo naman mukha mo sa salamin. Hi, amo. Kuha na, Kim. High class. High class. Madyo naman. Buko-buko, lambay. Damn! Hindi, grabe mga lawas. Ay. Hindi, grabe ko ha. Miss John C. Di. Piso ko mamak na. Di pa. Na, malukso na ron. Ikaw. To, lukso na ron. Ay, kiri-kiri na, kiri-kiri. Grabe nanugan. Eh. Nagdagat trikpan. Ano no? Kako, dara. Kako ni. Kako, Bisaya ko banes. Ay, ito na eh. Bait na na. Masudan na ako rekaw na ha. Uy! Masa mo na eh? Kardo na lisa. Iyaw ko. Ito, gilumutan. Ayun bro, nabasa bro. Ayun. Nasa jadi ay. So more mga bisaya and amping tanan and God bless. Bye bye.